Basta maayo ang imong pag-drive isip usa ka bus driver. Ang pasahero pag naog, magpasalamat gyud na kanimo. O usahay mohatag pa gani og tip kay tungod sa pagbiyahe niya nga maayo ang iyang pagtulog. Wala siya na bunog ba. Mo ginay atong aton mga idol basta mag-drive tag bus nga dili bitaw ka ng kulo-builo niya kango-kango bitaw. Maglagod ang pasahero na hindi siya makapahuway imbis nga mag-relax siya dili siya makarelax gumikan kay ang imong pag-drive wa magalimao. So, kinahanglan smooth jud mga idol. Daghang salamat. Ayaw kalimot pag-follow, pag-like, pag-share, pag-comment mga idol. Salamat kayo sa tanan ng mga nasuporta sa akong mga post, sa mga non-followers, mga followers, mga friends, uban pa. Sa tanan-tanan, daghang kayong salamat sa kanunay nga pagtanaw sa akong mga post. Ayaw kalimot pag-follow, pag-like, pag-share o pag-comment mga idol.